Ngayong Sabado ka na itong tanan. Sa makausapang welcome, welcome and welcome ni atong tulumanuan. Sensor Lee, Ate Arlene. Sa gihapon, kita maghahatag og pagtagad. Di atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Bisan pa man ang ilumutan na sa katuigan na ng laban. Nagpabiling buhi. Nagpabiling labas sa panunduan. July 11, 2020. Naisuhatan mo na sa mga itong paghahatag at pagtagal. And this time, mga itong letter sender, usa ka nagngalan o Marisa. Sa COVID-19 nasa 4 PM kagahapon nadungagan og 1,233, miabot na og 52,914 ang total number sa COVID-19, 286 ang naka-recover, miabot og 13,230 sa laktod, 52,914 ang total number apan ang naka-recover, 13,230, 38,324 na lang ang aduna pa kaso sa COVID-19. Hinaot nga ilan na kining malampasan o maka-recover sa mga balatian. Apan, asab kagahapong adlawan, itong Webes, hayahay unta to kay way nakab sa kinabuhi. Apan, nabawi isab kagahapon. So 4 p.m. kagahapon, 42 ang nakabsag kinabuhi. May abot og 1,360 ang total number sa mga nakabsag kinabuhi. Ang pinggihapon, ang pinakaibiktibo nga paagi aron nga malikayan ang COVID-19, ilikay imong kaugalingon sa mga tao. Yun ang nagpasimple. Distansya. Pwede ka magawas, pwede ka mamalingki, pero distansya tagduha ka dupa ay hakang maglihok-lihok. Kung doon mo doon palayo, inaala lang kasimple para masave imong kaugalingon. Para malikayan nga magkahalubilo ka. Ilabaw sa tanan, ligo lang imong immune system. Okay na ang mga pamaagi na atong na mapakdang kinimaong pandemya. Dala sa suwat tampong atong paghahatag ang pagtagad. Yan ang atong letter sender. O saka nagngalan o Marisa. Instead may Marisa, alam si mong suwat din. Siyempre sa itong tulungan nun. Dear Ate Arlene. Basihan, ate. Ang kadugayon sa panahon sa inyong relasyon o panag-uban, na makaingon ka. Kamuna. Abi ko, ate. Sigurado na ko sa kong kaugalingon, sulod sa 7 katuig na mong relasyon sa kong hindi gugma. Pwede di ay nga mausap, ate. Pwede mawala ang inyong pagbati na doon kaniya. Sakit man. Pero di ko gusto mahimong unfair
para kaniya ate. Aron masabtan mo ang tanan. Sugdon ko sa sinugdanan. Ang akong kasinatian. Tawagan lamang ko sa pangalang Marisa. 31 anyos ang pangidaran. Kasamtangang naninuyo. Dinghi sa Davao City. Gihigugma kung ako hindi gugma ate. Siya si Harry. Kaniadto. Nagkinahanglan kong tao. Na tinud-anay nga may gugma nga rikan ako. Gani gipakaingon ko sa kong kaugaliwan. Nga waman tingali tao nga may gugma ka na ako sa tinud-anay. Parehong nag-abroad nga akong maginikanan ate. Ila kong gibilin sa akong iyaan. Apan nagkabulag ang akong maginikanan. Naminyo si mama og lain. Naminyo si papa og lain. Ug ako napasagdan. Isip ilang anak ati R. Pinaagi kang Harry sa hinay-hinay na wala ang akong mga kahiubos sa kumaginikanan. Siya ang nagparealize ka na ako ate na dapat kuhaon ko ang tanang negative sa kong kinabuhi. Kung puro positive lang. Para sa iyo ni Ana. Maangkon kong akong mga pangandoy. Eh. Sa laptod ate. Mibalik sa tamang direksyon ang akong kinabuhi. O gani, kontento ko sa pagmahal na gihatag kanako ni Harry. Hugalan kanako wanay rason para magmahay ko ate. Mahal ko kaayo si Harry. Gani, yato'y gayon na, nakaingon ko sa kong kaugalingan na di na ko kaya kung pananglitan mawala siya sa akong kinabuhi, ate. Nakabaton kong maayong trabaho. Magpito na di ay katuig.
ang among relasyon ni Harry. Daghan ang nag-ingon ka na ko. Suwerte ko na po sa kong hindi gugma. Tinuod usab ate. Pero, tingali, si Harry ang gidimalasmal ka na ko. Nabalihin kong trabaho ate. Huwag nihigay yun na. Nagkadistansya kami ni Harry. Ambot ba? Nabalihin ang akong atensyon sa akong kauban sa trabaho. Siya sa Joey, ate. I swear to God, LDR. Gipugnan ko akong kaugalingan. Kadi makagustong nato kaniya. Sadya na ulitaw ka na ko sa Joey. Pila ka beses na ko siyang gibalibaran. Pisa na nasayod ko, ate. Na nagkagusto usap akong ato kaniya. Dili ko gusto masakitan si Harry. Tumagasukad sa una pa. Siya lang ang lalaki na tinuod ng mahal ka na ko. Pero di ko tayoon, ate. Sabihang nakita ni Joey nga wala siya pag-asa na rin ka na ko. Kisakitan ko. Hangkunan po, ate. Inay, namuundan na si Joey sa pagpanglitaw nga rin ka na ko. Idawat ko ang iyang gugma. Si Aw si Joey, ate. Huwag dili siya lisod yung gugmaon. Kung tutuusin, mas nakalamang kaniya si Harry. Simple lang siya nga pagkatao. Gani, mas daghan og achievements si Harry kay kang Joey. Papanabot ba, ate? Di ko tuyuan. Sa panahon nga mag-uban kami ni Joey, magsige lamang kong bahakak. Enjoy kaayo ko nga kauban siya. Ugang kunan ko. Kang Joey ko natagamtaman. Ang talagsaong kalipay. Ati R. Every time na mag-uban kami ni Harry, tuwa kang Joey ang akong una-una. Akip si Joey, ate. Nasayod siya na kami ni Harry. Hinungdan na gitago na mo ang among relasyon. Apan usa kay gayo ni Ana. Nakigsulti ka na ako sa Joey. Matod niya. Di ko nun niya kaya nga magtago-tago kami. Once and for all, kinahanglan kong mamili. Siya o si Harry. Kung tinuod kami nagkahigugmaay, dapat dili ko nun na mo itago ang among relasyon, ate. Huwag dili usab ko nun niya kaya.
nalukuhon ko si Harry. Tungod kay naging kami sa dugeng panahon. Naglipo ko sa ngayon kong pagkabuhaton, ate. Apansakto si Joey. Kinahanglan ko mo desisyon. Masakitan lang si Harry kung masahiran niya ang tinuot. May hinungdan, ate. Nangita ko sa tong timing para masutihan ko si Harry. Sa tanan. Dili ko gusto mag-asa siyang alikan ako. Masayod to, ate. Dako kong utang kabubuton kang Harry. Panmas malipayan ko sa pila ni Joey. Kadomingo ang milabay, ate. Ayha ko na kadesisyon na makiksulti kang Harry. Og tuod man at iyar sa among panagsulti, gitug-anan ko siya sa tinuot. Madin ako gusto masakitan siya. Nagkasala ko sa among relasyon. Iya kong diga ko sa ate. Dili siya gustong magbulag kami. Apan giignan ko siya. Labaw lang siya masakitan. Kung ipadayo na mo ang among relasyon? Dinan ako kayang magpapretend. Unfair para kaniya, ate. Mahinungdan. Ihatagan ko na siya sa iyong kagawasan. Gisakitan ko. Gisakitan ko na nakita si Harry nga naghilak. Nabigakos ka na ako. Nabuhaton niya ang tanan. Dili lamang kami magkabulak. Apan, sayad ko nga maokin niya ang sakto kong buhaton. Di ko siya kayang lukuhon, ate. Na ako kayang mapakarugignan pa. Apan, ate. Paglabay sa sa kasimana, nakiksulti ka na ako si Harry. Okay lang sa iya. Bisag number 2 lang siya. Okay lang sa iya na mag-uyab ni Joey. Dili lamang kami magbulak. Ate, huwag ko makasabot sa kong kaugalingon. Unsabay ang ngayon ko pagabuhaton. Dili na ko kayang masakitan si Harry. Dili na ko kaya nga mawala si Joey sa kong kinabuhi. Siya ang makapakatawa ka na ako. Mga butang. Nawa na ako na experience sa ang relasyon ni Harry. Palihog. Tambagi ko sa ngayon kong pagabuhaton. Censor yours. Okay, diri kita sa inyo.
mga text messages sa atong 0975-447-3353. Ate R, sana all naglibog sa pagpili. Ako ate, naglibog. Ito nga nung wagid ko'y uyab. From ND of Malay Balay. Ate R, para sa letter sender. Una-una niya, ang tanang kaayo ni Harry. Pagsulay lamang ka na sa ilang relasyon, ate. From Tire of Butuan. Ate R, unfair kaayo para kay Harry. Nasa dakong kasayon ilisan siya. Apan, ingunaan ang yud ang kasing-kasing ate. Dili na tumabutan ang pinitik ni ini. Kung kinsa ang makalipay kaniya, dito siya, Ate R. From May of Oroqueta City. Ate R, para sa letter sender. Kinahanglan, dili siya magdali-dali sa iyang desisyon. Kung makibulag siya kang Harry, tungod kang Joey, unfair ka na ate. Kung ako sa iya, bulagan una niya ang duha. Kinsa tong mas muunong nga to kaniya mo, yung piliyon ate. From Chacha of the Polo. Ate R, dapat wala na siya nagpakintal ka sa lain. Buutan si Harry, ate. Kung wa si Harry, siguro na pariwara iyang kinabuhi. Iya ka ng huna-hunaon, ate, from Rose of Glan Sarangani. Ate R, para sa letter sender, kung asa siya magmalipa yun, dito siya, ate, sakit man nga di sila magkadayo ni Harry, apan magkabulag sila kung di hapon siya happy, Ate R. From Rens of Zamboanga City. Pagdagan po ang mga text messages. Apan ako na lang gigreet si Ryan. Again, thank you very much, Marisa. Sa imo pa pala nga, timos watan po ng ato tulumanan sa sensor li Ate Arlene. Let us be one so you and I can be forever. Lisod mo pili isa taong inong gimahal. Si Harry, naging kabahin sa imong kinabuhi. Si Joey, kabahin usab sa imong kinabuhi. And ang imong desisyon karon, mao ang maghatag sa imong future. Imong timbang-timbangan. Kung si Joey ang imong kauban, unsa imong umabot? Kung si Harry ang imong kauban, unsa ang imong umabot? Og labaw sa tanan, imong gibalik-balik, Marisa, mas happy ka kay Joey. Apan, matod mo sa sulatan sa imong sulat, si Harry ang nakapausab sa imong kinabuhi. Kinahanglan, imong timbang-timbangon o maayo. Kung ikinahanglan mo, kuha ka ballpen o papel, hala sige. Butangi o qualification ni Harry, butangi qualification ni Joey. Aron imog yung makita. Unsa ang gibugaton. Kinahanglan mo desisyon ka. Ito na lang, desisyon na di ka magmahal. Kaya kung ako, dito ko sa taong tinudanay nga nagmahal ka na ako. Nabisa na kasala ko, andam ko pa sa iyon. Na to the extent, napulihan.
Pero ang imong gihimo kang hari bisag nasayod siya nga nakailain, still naigug na kanimo. What if ibalita ang sitwasyon kung si Joey ang nitabuan ni ini? Andam ka ba niyang dawaton na magiging number 2 na lang sa imong kinabuhi? Usbon ko, huna-huna pag ayo Marisa. Manghinaot ko nga unta makakuha ka og insaktong desisyon. Humani mo na bati ang among opinion. Once again, thank you very much. Sa imo pabanangat imong suwatan pa ni atong tulumanon. Manghinaot ko mahayagan ka, Marisa. Ini si Ate Arlene. Ayan naman nga, salamat.